Naka-experience ko atong isang semana ang hubag kaayo ang akong liog. Nabalaka ko kay gahi kaayo ang hubag. Nakaulian jud ko within 4 days lang yun ang akong pag-take. Ako si Annabel Ganog sa Kapastura. Wala na ko no nagtrabaho kay sa ako ang sitwasyon sa ako kabalo, pero magwali ko sa radio station. O naka-experience ko atong isang semana ang hubag kaayo ang akong liog. Natingala ko kay gahi kaayo. Unya, nabalaka gyud ko kaayo kay siyempre nago ko history, breast cancer survivor man ko last 2013. So nabalaka ko kay gahi kaayo ang hubag. So wala man jud ko'y bitake nga lain kay gi-introducean ko ani nga Rexubit. So tinuod jud nakatake ko after 4 days yun na akong pag-take, tinuod, wala na yun diri hubag. Clear na yun, ayon na kaayo. Sir, salamat kay sa Ginoo. Kay kanira yun ang Rexubit, wala ko naginutbot kay wala ko ilaan nga gitake. Kay mahadlok ko, maadtog doktor, magpa-check up, kay kabalo ko nga dako kaayo ko gasto. So ang Rexubit, yun isa nga gigamit sa Ginoo as instrumento, mao'y nakaayo sa ako ang gibati. Sa tanan nga naay malatian unsa man yung gibati, try gud ninyo ang Rexubit kaysa ako mismo living testimony nako nga naulian jud ko within 4 days lang yun ang akong pag-take aning Rexubit advance.